mga ulipon mo'y nagdumalas balay. O gunya iyang isultian nga kinanglan magamping mo kawa mo masayod kano sa ako mubalik. Busa, wala mo masayod kano sa mubalik ang maong kagalon. Gabi ba, tungang gabi, kadlawon ba, na nagtugaw ka mga manok? Apan, ang inyong likayan, kay basig mga tulog mo, makuratan mo. Busa, kinahanglan, mag-alerto ka mo. Mao nga si Titus igsoon gisulatan ni Pablo ug nagingon ang grasya sa Dios diha kaninyo nga nagdala sa kaluwasan sa tanang mga katawhan nga kamo magdumili sa dili pagka-Dios nun sa mga kailibgon sa kalibutan apan ang pagkamatarong pagka-Dios nun mo ay manaa sa inyong kapanahunan. Nagpadayon ang sulat ni Pablo kang Titus apan ang inyong tanahon ang bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa Dios nga manluluwas nga mo si Jesucristo nga naghatag siyang kaugalingon ano sa pagluwas sa matag usa. Gikan ni ining binuhatan nga walay kasuguan arong higpiton pinaagi kaniya og nga ang tanan makabaton sa maayong binuhatan. Ang 2 Pedro 3:10 o 14 nagingon, ang pagbalik sa Ginoo sa mas kawatan, wala ta masayod. Apan dunay mahitabo nga magdagok ang kalangitan o malaglag ang tanang mabutang sa kalibutan tungod sa kalayo. Iya kining pagasunugon. Tungod man kay kining malaglag man kining kalibutana, nan angay kita nga magbalaan sa atong mga binuhatan ug magkinabuhi nga kita Dios nun. Mao ni ang awhag mga kaigsunon. Nga mobarog yun kita sa atong pag-alagad. Og ang tanang kabubuton sa Dios mo ay atong pagabuhaton. Nagpadayon ang Kolosas 4:14-15 nga magatanaw kita na anang dinalian nga pagbalik sa Ginoo tungod kay ang mga langit pagasunugon kini og ang tanang mabutang niini uban sa kalayo. Apan sumala siyang saad adunay bagong langit, bagong yuta og ang pagkamatarong magapuyo nini. Busa mga hinigugma tungod kay kita nagtanaw man ni mga butanga magmakugihon kita. Nga kita makaplagan diya sa kalinaw sa Diyos, walay buling o walay mancha. Si Ginusos kanunay nagpahinumdum siyang matinunan nga magbantay ka mo. Kay sabi-sawon sa takna so umaabot ang akong pagbalik, wala mo masayod. Gusto niya nga ang iyang makatawan andam sa tanang panahon. Busa ihunong na nato ang pag-alagad sa duha ka galon. Kalibutan ug ang Dios. Di ta makalahutay. Ihunong na nato ang pag-alagad sa kalibutan. Ihatag nato ang 100% alang sa kabubuton sa atong Dios. Ang pinadayag 3:14-22 nagsulti ang alagad sa Dios ngadto sa Laodicea nga simbahan nga kamo magbantay sa tanang panahon. Unsaon itong bantay? Una, atong kumpisal ang atong mga sala ngadto kang Ginoong Hesus. Ikaduha, ablihan nato ang atong mga kasing-kasing nga si Ginoong Hesus mosulod ka nato. Ihatag nato ang kinatibukan sa atong kinabuhi nga siya na mo'y magbuot sa atong kinabuhi. Ikatulo nga tambag kay magbantay man kita sa tanang panahon. Atong hangyoon si Ginoong Hesus nga ang gugma o ang pagtuo muturok o mulikon sa atong kinabuhi. Kay pagtuong gugma sama kini sa bulawan kabililhon
mga kaigsunan. Ang pagtugugma sama kini sa bulawan nga giulay sa kalayo. O ang kalayo nga nagdilaab, mo kini ang maglain sa bulawan o sa mga hugaw. Kuhaon ng hugaw, ang mabilin pure gold, mga kaigsunan. Katong kalayo nga nagatunaw mga kaigsunan sa bulawan o nagalain sa mga hugaw, mo kini ang mga kasakitan o mga pagsukod sa atong kinabuhi. Kining pagsukod sa atong kinabuhi, magkatabang kini nga atong madaog ang pagkigaway batok sa sala o kuhaong kining mga dagta sala sa atong kinabuhi. Sa tanang mga katuigan, ang Diyos nagkaproblema gayon. Kay ang mga sayop sa unang panahon gibalik-balik sa mga Israelhanon, ugani ato usab gibalik-balik ang mga sayop sa mga kakaraanan. Ugang dakong sayop sa mga Israelhanon, mga kaigsunan, ang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Kita karon wala tay mga Diyos-Diyos. Apan kung adunay mga butang nga atong gikugma labaw sa atong pagtuo kanamoy atong Diyos-Diyos. Kung na atong mga buluhaton nga atong gikugma labaw kaysa buluton sa Dios, kanamoy atong Diyos-Diyos. Kung atong tumanon ang atong pagbati nga bisan supak sa kabubuton sa Dios, ang imong pagbati kana nga pagbati nga sayo mo nang imong Dios-Dios. Mao nga nagpasidaan si Propeta Isaias nga marginulsol kita sa dili paulahi ang tanan. Kaya ang Diyos magatag og kapasaluan kanato. Si John the Baptist, mga kaigsunan sa Ginoo, nagpasidaan gihapon sa maong sala sa mga Israel, hununga na ninyo. Og ang mga sumusunod ng Ginoo, gisultihan usab sa paghunong sa pagpakasala. Biya kamo sa pag-alagad sa mga Diyos-Diyos sa kalibutan. Ang Diyos maga-intervenar unsay mahitabo sa kalibutan. Kining pangitabo karon igsoon sa Iran, paingunan is pagkahinog sa kalibutan sa kapanahonan. Signs of the times. Kay gusto na sa Diyos ngayang isaparar ang iyang mga katawhan. O ang pag-intervene sa Diyos sa makasasala sa kalibutan, adun ay iyang gibuhat. Number 1, Kalbaryo sa krus namatay siya. Kagibayran ang bayad sa sala mo ang kamatayon sa krus. Ikaduha, nga lakang aron na kita makapangandam o mahinlo ang atong kinabuhi. Ikaduha, atong saligan ang buhat ni Hesus dito sa sanktuaryo sa langit. Siya mo'y labawng sa sirduti o kanunay nato kining sampiton siya. Kay siya magahatag sa mga butang atong ginapangayo. Ikatulo, nga pag-intervene sa Diyos nining pangitabo sa kalibutan, ang usa ka libo ka tuig sa pag-adto nato. Pagbalik niya niing kalibutan iya kitang dadon ngadto sa iyang ginharian for 1,000 years. Ug unya didto pagasugda na tanaw na nato unsa ang mga paghukom nga pagabuhaton. Mag-review na kita kaubanan sa Ginoo, ngalan por ngalan. Paklion ang mga record. Ugon niya makaingong kita, hustisya ang Diyos. Kay katungiyang nasilutan, takos gyuday nga ngay silutan. O pagkatapos sa kalibu ka tuig,
nga kugubang kita sa Ginoo, mubalik kita nining kalibutan na, manawag ang bagong Jerusalem, ug ng panahon na, sulungon kay banhaon man ni Ginoong Hesus ang makasala ug ang yawa. Sulungon kay kuhaon ang syudad ng Jerusalem, paulanan sa Dios og kalayo, diha ang katapusan sa makasala nga maghinulsol, ug diha ang katapusan sa sala didto sa kalayo nga imperno, nga ang yawa matapos diha na ng panahon na. Ug unya inagkatapos sa pagsunog, ang bagong yuta mahimugso. Pagkatapos na sa pagsunog, mangguwa kita sa bagong syudad. Lukpo na to ang kalibutan. Bagong yuta, mga kaigsunan. Pinadaig 28. Tapuson ni kapat nga gibuhat sa atong Ginoo. Tapuson niya ang sala. Malaglag na gani ang sala, mga kaigsunan, nan nag-uba na ang langit o ang yuta. Diha na nagkausan ang langit o ang yuta. Kagilaglag na ang sala. Sila nuwat ang iyong kung atong ihatag atong kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesus. Samara nga kitang gibuhatan og mga kastilyo o kasa sa yuta. Malig-on siya mo nagkontrolar og mga tao nga nagpuyo sa yuta makigubat kauban kita sa Dios. Kung atong ihatag atong kinabuhi ngadto ni Ginoong Hesus, ang yawa dili makalaglag kanato. Busa atong tugutan ng Ginoong Hesus mong magbuot sa atong kinabuhi. Kaya dunay duha ka gahom nga nagbuot nini nga kalibutan. Gahom sa Dios o gahom sa yawa. Atong pilion ang pag-alagad ngadto sa atong Dios. Dili nato pilion ang pag-alagad ngadto ni Satanas. Apan samtang atong pilion ang pag-alagad sa atong Dios, dili muhunong ang yawa sa pagsakit kanato. Apan ang Dios magapanalipod kanato. Ang balaang manlunda may magaproteher kanato. Ug unya mga kaigsunan, si Ginoong Hesus mosulod sa atong kinabuhi ug ang yawa wa nay lugar alang kanato. Ang atong kinabuhi nadugtong na ngadto sa usa ka paglaom. Nga dili nato maaway ang sala sa ato lamang kaugalingon. Ang pagsalikway sa dautan nga mga batasan, mahimo lamang kini nato kung si Ginoong Hesus aniya sa atong kinabuhi o atong biyaan ng yawa. Kay kung wala kita'y koneksyon ngadto sa atong Dios, ang yawa mo'y mo kontrolar. Di kinanga kita adunay koneksyon ngadto sa atong Dios. Aron atong ihatag atong kasing-kasing sa bugos ngadto kaniya, makabarug kita nga malig-on. Nagpadayon si Ellen White ang ingon busa aduna kitay personal nga relasyon. Di ni madalag pur panimalay, personal nga relasyon. Sa kanunay kita makigsulti sa atong Dios pinangis pagampo. Kay kung di na kita maminaw sa yawa niining nga kalibutana, ang Diyos mo'y magakontrolar sa atong kinabuhi. Apan kung maminaw kita sa yawa, ang yawa mo'y magakontrolar sa atong kinabuhi. Karon igsoon mo ato ta sa mubo nga sa inupsis sa atong lison. Ang paagi ni Pablo sa pagmisahe mao ang pagbansay sa mga bag-ong konbertido. Iya kining seminar mga kaigsoon. Sama kang Aristarchus, Tychicus, Onesimus, Philemon, Luke, ug John Mark. Dayon gidala kini ngadto sa mga dapit nga wa pa mabista ni Pablo. Mao kini ang estilo pamaagi ni Pablo. Imuhuno ang mga kaigsunan nga wala pa'y sakyanan. Besag tricycad wala, ang hayahay ra nga sakay maurag ang kabayo o ang barko. Maurag yun na igsoon. Mga akong baliko ng akong gingon,
ang 21,666 kilometros nga total nga nabihayan ni Pablo magtiniil, magkabayo, magbarko. Kini nga kalayo kung ato ni sukdon gikan sa Davao paingon sa Manila kay mo manay ato yung hunat sa kalayo. Ka-22 ug tunga ka magbalik-balik gikan sa Davao paingon sa Manila. 22.5 mga kaigsunan. Round trip. Baktas ha? Baktas. Sakay sa barko nga layag mga kaigsunan. Mao ni igsoon ang atong nonon. Si Pablo o ang uban yung matinunan, hinumdumi walay mission office. Wala. Amay kapulo na ito panahon na, dili pag yun formal nga adunay tigtipig. Tingali, lokal na, yes. Walay mga sweldo, mga kaigsoon. Walay mga sweldo. Mao na igsoon ang akong gipang hinutukan. Kaya ka nato ni buhaton, walay sweldo. Magbaktas. Unya ra ba gyud ang problema mo nga sa imong sakripisyo ikaw pa'y batuon, ikaw pa'y bunalan. Ikaw pa mo'y abugon sa mga tao. Ikaw pa gyud mo'y prison, ikaw pa gyud mo'y patyon. Grabe mga kaigsoon. Grabe gyud. Pas Pablo iyan ang gibuhat nga naman dunay iyang tumong. Dili sweldo mo yung giapas. Ang pagmantala sa mga balita aron daghang mahibalo. Nga naman, kay dunay ang gitanaon pagbalik ni Ginosos. Mga iyang gipasidanan ang mga katawhan. Hangtod karon pinagi siya masiulat. Nga magtukaw kita o magbantay kay wati kita masayon sa pagbalik sa atong Ginoo. So, niya naman yun, mga signs of the times, mga ilahanan, nga hadul na pagbalik sa atong Ginoo. Nagtukaw ba kita? Nangandam ba kita? Nagbarug ba't kita sa kabubuton sa Ginoo nga bisag unsay may tabo, magpabilin kita sa atong paggalakad. Dili na panahon karon sa pagpaluya-luya. Kung naay nakadungog nga atong mga kaigsunan nga nangaluyas pag-alagad, pahinumdum lang yun kini. Di na panahon sa atong pagluya-luya. Katunguhaan na gyud mo balik sa pag-alagad, panahon na nga mo balik ka mo. Hadul na ang mga ilanan, ato nang makita mga kaigsunan. Ato nang makita. Mao nga sa atong leksyon nag-aawag si Pablo. Buhato na to ang kabubuton sa atong Diyos. Bisag unsay mahitabo ang iyang kabubuton. Ug ang usa nga kabubuton sa Dios mao ang pagwali sa balita. Ug ang usa nga kabubuton sa Dios mao magpabilin kita sa pag-alagad. Ang Dios magpalayan kaninyo mga kaigsunan. Ug ako magayon kaninyo nga niing atong adlaw. Buhato na to kutob sa atong marangan. Ang pagwali sa mga balita, kutob sa atong mahimo. Ang pag-amot sa mga amutan para iwalis mga balita, buhato na to. Kaya samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, wala kita masayag kanon siya sumabalik. Busa buhato na to ang tanan. Kabubuton sa Ginoo. Magpabiling kita nga matinud-anon. Niya na ang mga kalisdanan ng atong giatubang. Magpabiling kita nga maligon. Bisag unsay may tabo, diha kita sa buhaton og kabubuton sa atong Ginoo. Magampo kita sa pagtapos. Gamahanan nga Dios, salamat sa mga pagpahinumdum ni Apostol Pablo. Doon sa kalisod ang iyang naagyan. Walay teknolohiya, walay maayo nga transportasyon, walay sweldo. Pagyantos niya ang tanan, bisan pa ni sangko sa kamatayon. Kiniunta nga commitment ni Pablo, mo'y among mabatnan usab nga commitment, aron makabarog kami sa paglaban sa kabubuton sa among Ginoo, hangtod siyang pagbalik. Kining tanang mong pagadawaton sa ngalan
ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.